Josue do, gipaispiyahan ni Josue ang Jericho. Unya mi sekreto pagpadala si Josue og duha ka espiya gikan sa kampo sa Shittim aron pagpangespiya sa maong yuta ilabi na sa syudad sa Jericho. Busa ng lakaw sila og sa pag-abot nila sa syudad, dito sila magpalabay sa gabi sa balay ni Rahab nga usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Ug nakabalita ang hari sa Jericho nga may mga Israelita nga misulod sa ilang dapit niadtong gabhiyona aron pagpangespiya. Unya gipasuguan sa hari si Rahab nga kinahanglang ipagawas niya ang mga nag-abot sa iyang balay kay kini sila miyanhi aron pagpangespiya sa tibuok dapit. Apan gitaguan sa babaye ang duha, katawo og miingon siya. Tinuod may mga tawo nga miabot sa akong balay, apan wala ako masayod kon tagadiin sila. Nang lakaw sila sa dihang hapit na sirhan ng ganghan sa syudad, pagkagabi og wala ko masayod kon diin sila mipaingon, apan kon sundon dayon ninyo maapsan ninyo sila. Apan gidala diay ni Rahab ang mga espiya ngadto sa atop og gitaguan sila ilalom sa mga pinutol nga tanom nga himuong lino nga gitigom niya didto. Sa dihang nakapanglakaw na ang mga sundalo gisirhan ang ganghaan sa syudad. Gipangita nila ang mga espiya hangtod sa mga tabukanan dapit sa suba sa Jordan. Sa wala pa mga tulog ang duha ka tawo, misaka si Rahab sa atop og miingon kanila, "Nasayod ako nga gihatag sa Ginoo kaninyo ang yuta ug nangahadlok kaming tanan kaninyo. Nakabalita kami giunsa pagpahubas sa Ginoo diha sa inyong atubangan, ang dagat nga ginganlag dagat nga pula sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Nakabalita kami giunsa ninyo pagpatay ang duha ka haring Amorihanon nga si Sihon og si Og og ang ilang mga kasundaluhan dito sa silangan sa Jordan. Sa pagkadungog namo niini nahadlok kami og ang tanan mitalaw tungod kaninyo. Ang inyong Dios, ang Ginoo, maugayod ang Dios sa langit ug sa yuta. Busa karon panumpas sa ngalan sa Ginoo nga tumanon ninyo ang inyong saad ug luwasa, ninyo ang akong panimalay sama sa pagluwas ko kaninyo og hatagi akong kalig-onan nga tumanon ninyo kini. Luwasa ang akong amahan, inahan, mga igsoon ug ang tanan nilang pamilya. Ayaw itugot nga pamatyon kami. Ang duha ka tawo mingon kaniya, patyon unta kami sa Dios kun dili namo tumanon ang among gisulti kanimo. Kung dili mo ibutyag ang among pagpangespiya, tumanon gayud namo ang among saad kanimo inighatag sa Ginoo kanamo niining yuta." Si Rahab nagpuyo sa usa ka balay nga nahimutang sa paril sa syudad, busa gitunton niya ang duha ka tawo pinaagi sa pisiagi sa bintana. Giingnan niya sila, "Pangadto kamo sa kabungturan kay tingalig makit-an kamo sa mga sundalo sa hari. Tago dito og 3 ka adlaw hangtod mamalik sila, human niya na makapadayon na kamo sa inyong panaw." Ang duha ka tawo miingon kaniya, "Tumanon namo kining gipasaad nimo kanamo, inigsulod namo sa inyong lugar, ihigot kining pulang pisi sa bintana nga imong gituntunan kanamo. Tigoma sa imong balay ang imong amahan, inahan, mga igsoon ug ang tanang pamilya sa imong amahan. Kung may mogula sa imong balay ngadto sa dalan, ang kamatayon niya iyarang sayop ug wala kami labot. Apan kon may hilaptan diha sa imong balay, amo kining tulo bagon. Apan kon ibutyag mo ang among pagpangespiya, dili na mo tumanon ang among saad, ug miuyon siya." Unya gipalakaw niya sila. Gihigot niya ang pulang pisi didto sa bintana. Busa na ngadto sila sa kabungturan og nanago, samtang nangita kanila ang mga sundalo sa hari, sulod sa 3 ka adlaw didto sa tanang kasuok-suokan. Apan wala sila'y nakitan busa na malik ang mga sundalo sa Jericho. Unya nang lugsong ang duha ka espiya gikan sa kabungturan, mitabok sa suba, namalik ang Josue nga anak ni Nun o gisugin la nila siya sa tanang nahitabo. Mingon sila kaniya, "Siguro kami nga gihatag kanato sa Ginoo ang tibuok nasod. Ang tanang tawo dito nangahadlok kanato."